Maayong adlaw kaninyo mga higala. O sa tanan niya gatanaw ni ining episode, maayong adlaw ug unta kamo mapanalanginan. May tungod sa kinabuhi ni Jose nga atong gaypadayon paghisigot karon. Nga bisan pa man kung daghan ng iyang naagihan, pinaagi sa paghuluga kaniya diya sa Atabay, hangtod niya gibaligya siya sa iyang mga igsuon, hangtod nga nakaabot sa Ehipto. Siya nasayod nga ang tanan aduna giplano sa Dios para kaniya. Wala gani siya nagbagulbul o wala siya nagbasol hinuon. Ang tanan siya nasayod nga naay tumong plano ang Dios sa iya nga kaagihan karon. Ug atong ipadayon kini nga episode, ug diya kita sa episode 17 ang pagbalhin sa mga Israelita didto sa Ehipto mo'y atong gahisgutan karon. Atong sayron kung naunsa kini nga pagkahitabuak. Kaya ang atong nahimbawan, ang pamilya ni Jacob dito sa Kanaan. Ug karon mubalhin sila padulong dito sa Ehipto. Apan sa dili pa kita mo padayon ni ini nga episode, sama sa atong naandan, balikon sa nato ang mga nahitabo sa miaging episode para maplastar pagkahanay ug maayo nga pagkasumpay ang episode nga atong gahisgutan karon. Sa miaging episode, atong nahimbawan nga nakauli si Jacob sa Kanaan gikan sa Haran uban sa upat niya ka mga asawa o sa iyang mga anak. Ug atong nahimbawan usab nga isa anak kagabii nakigdumog si Jacob sa Dios ug giilisdan sa Dios ang ngalan ni Jacob ug Israel. Ug gani pa ang yuta usab nga Kanaan giilisdan og Israel sa ngay lugar sa tag-iya ni ini. Atong nahimbawan usab nga mas pinangga ni Jacob si Jose nga iyang anak kaysa uban niyang mga anak ug iyang gibuhatan og maanindot kaayo nga kupo. Lahi lugar ang iyang pagtagad kang Jose kaysa uban niya nga mga igsuon. Pinalangga lagi ni Jacob si Jose nga anak sa pinalangga usab niya nga asawa nga mao si Raquel. Unya, gipadamgo sa Dios si Jose ug pinaagi sa iyang mga damgo, gipasabot sa Dios nga mahimo siyang labaw sa iyang mga igsuon ug mo'y magmando kanila. Busa tungod nga si Jose ang mas pinangga sa ilang amahan ug tungod pagayud sa iyang mga damgo nasinahan pag-ayo sa iyang mga igsuon hangtod nga ilang gibaligya ngadto sa mga negosyante ug nadala si Jose sa Ehipto ug nahimong ulipon didto. Ug ilang ipatuo si Jacob nga ilang amahan nga gitukob sa mabangis nga mananap si Jose tungod sa bisti ni Jose nga ilang gipakita nga duguan ug nawatas-watas nga ilang gidala ngadto kang Jacob. Ug sobra gayud ang iyang kaguol ug nagbangutan siya dugay tungod sa pagkamatay ni Jose. Ug gani miingon siya, magbangutan ako tungod kang Jose hangtod nga motipo na ako kaniya didto sa Sheol. Ang Sheol mao usab ang ngalan sa maayong bahin sa Hades nga atong nasayran ug atong gihisgutan diya sa episode 8. Mao lugar ang pagtuo ni Jacob nga si Jose didto na sa maayong bahin sa Hades ug maayo ang iyang kahimtang. Ug gani miingon siya nga sa iyang pagbangutan kung mamatay usab siya namutipon man usab siya ngadto kang Jose. Apan bisan asa nakapaingon si Jose, gipanalanginan sa Dios ug klaro gayud kini nga mga panalangin kaniya sa Dios kay siya gani ang gipamando ni Potiphar sa iyang tibuok panimalay. Ug unya napriso si Jose. Ug unya sa napriso na si Jose, siya pagayud ang gisaligan sa tibuok prisuhan. Mo'y kahimtang ug kaagihan karon ni Jose. Sige kabalhin ang iyang kahimtang apan atong masabot nga anaagid ang pagpanalangin sa Dios kaniya. Paglabay sa duha ka tuig sa pagkapriso ni Jose, nagdamgo ang paraon o hari sa Ehipto ug gihatagan sa Dios si Jose og kaalam sa paghubad sa damgo sa paraon. Wala may tao nga makahimo sa paghubad sa damgo gawas kung gihatagan sila og kaalam nga gikan sa Dios nga parihas kang Jose. Ug pinaagi ni ini nga paghubad ni Jose, nahimbaw-an sa paraon
nga abundahan pag-ayo ang Ehipto ug produkto sulod sa 7 ka tuig. Apan sa sunod dayon nya 7 ka tuig, muabot ang dakong kagutom nga mukaylap sa tibuok kalibutan. Mao kini ang hubad sa damgo ni Paraon nga gisaysay ni Jose. Busa tungod nga naklaro pag-ayo sa Paraon nga gatabangan sa Dios si Jose, iyang gipamando sa tibuok Ehipto, apil gani ang kaugalingon niyang panimalay ug nahimo si Jose nga kinatas-an sa Ehipto gawas sa Paraon. Nahimong gobernador si Jose dito sa Ehipto ug ang tanan ilalom sa iyang pagmando maoy gihatag nga katungod kaniya sa Paraon nga hari sa Ehipto. Unya sulod sa 7 ka tuig sa abunda kaayo nga ani sa Ehipto, naghipos si Jose sa ikalimang bahin niini nga gikan sa abot sa Ehipto hangtod nga dili na gani matakos tungod sa kadaghan. Ug sa pag-abot na sa kagutom, nahutdan og trigo ang ubang mga dapit sa kalibutan, busa ang bisan kinsa nga gustong mabuhi adto, midangup gayud kang Jose kay siya ra ang naay trigo. Ug ang tanan, ang tibuok nasud sa kalibutan, wala sila'y makaon gawas sa Ehipto. Ug ang bisan kinsa nga midangup kang Jose, nabuhi, apan ang wala mudangup kang Jose, namatay. Maoy nahitabo ug maoy atong nasayran sa miagi nga episode. Mupadayon kita, dili nato limtan ang gisulti ng daan sa Dios. Ang Abraham, sa panahon nga buhi pa si Abraham, mahitungod sa mahitabo sa iyang kaliwatan. Daan nagpasabot ang Dios ngadto kang Abraham kung unsa ang mahitabo sa iyang mga kaliwatan. Gisultihan siya sa Dios diya sa Genesis kapitulo 15, versikulo 13 hangtod sa 16, nga maestranyo ang iyang kaliwatan sa usa ka nasod og ulipunon sila didto og daog-daogon sulod sa 400 ka tuig. Apan silutan sa Dios ang maong nasuda ug pagkahuman manggawas ang kaliwatan ni Abraham ug maila dayon ang yuta sa Kanaan. Mo'y gisulti sa Dios daan ngadto kang Abraham. Kini nga propesiya sa Dios kang Abraham nagsugod pagkatuman sa panahon sa iyang apo nga si Jacob. Pinaagi ni ining dakong kagutom nga nakalukop sa tibuok kalibutan ug tungod adto gisugo ni Jacob ang iyang mga anak didto sa Ehipto aron makapalit og trigo kay walay trigo bisan asa sa kalibutan nga pwede makapalit gawas lang sa Ehipto nga si Jose mo'y nagmando didto. Sa ato pa ang trigo buhaton ni hari na para mo ilang makaon. Dahil pag-abot sa mga anak ni Jacob sa Ehipto, nakayukbo sila kang Jose kay walay makapalit og trigo sa Ehipto gawas lang kung mudangup kang Jose. Apan wala sila makaila kang Jose. Si Jose nga ilang gihulog sa atabay dayon gibaligya, wala nila kailhi karon ang naa sa ilang atubangan. Karon ang nahimo nga tigmando dito sa Ehipto. Ug gikan kanila nga managsuon, si Benjamin lang ang wala makauban sa Ehipto. Kay sa pagkawala ni Jose, si Benjamin ra ang nabili niya gakatan-awan ni Jacob sa iyang pinanggang asawa nga si Raquel, nga patay na. Busa wala ipauban ni Jacob si Benjamin kay basi na ay mahitabo kaniya kung muuban siya sa Ehipto. Mo'y kahintang. Dili ba sa unang damgo ni Jose, gapamugkos kuno sila og mga ginalab didto sa uma, og kalitra mitindog ang iyaha nga binugkos, og gilibutan sa mga binugkos sa iyang mga igsuon og ilang giyukbuan. Basin imong mahinumduman ang atong gisgutan sa miagi nga episode. Mauna kini ang katumanan ni ini nga damgo. Wala makaila kang Jose ang iyang mga igsuon, apan ritso siya nakaila kanila. Nailhan lugar ni Jose
kining naa sa iyang atubangan karon nga mao kini ang iyang mga igsuon nga gikan sa Kanaan. Ug dayon nagpakaron ingnon si Jose nga Ehiptohanon siya nga wala makabalo sa ilang sinultihan. Ug iya silang gipakisultihan pinaagi sa maghuhubad mo'y gibuhat ni Jose. Nagpakaron ingnon siya nga dili siya pakasabot sa mga taga-Kanaan. Iyang gipailagay ang iyang kaugalingon nga usa gyud ka Ehiptohanon. Siguro nga dugay raga paabuta si Jose sa iyang mga igsuon kay nakabalo siya nga mahutdan gayud sila og trigo tungod sa kagutom. Ug kalitra naa na lagi sila gayukbo sa iyang atubangan. Mga igsuon, dali ra ang atong paghisgot may tungod sa pag-adto sa mga igsuon ni Jose sa Ehipto. Apan maayo kung inyong basahon ang Genesis Kapitulo 42 hangtod sa 50 aron wala kamoy malabayan ni ini nga maayo kaayo nga kaagi nga gi-record sa Dios alang kanato para imong mahimbaw-an pag-ayo kun unsa pagid ang uban nga mga nahitabo sa iyang mga igsuon ug dayon kang Jose. Si Jose, iyang gipagahian og istorya ang iyang mga igsuon. Ug iya pa silang ipasanginlan, pinaagi sa iyang maghubad, nga basin mga espiya sila, nga nag-adto sa Ehipto. Apan ang tinuod, nasabot gayud ni Jose ang tanang gasultihon sa iyang mga igsuon. Nagpakaron ingnon lagi siya sa atubangan sa iyang mga igsuon. Nagpamatuuda dahil ang mga igsuon ni Jose, nga mga maayo gayud sila nga mga tao ug misulti sila nga 12 sila nga managsuon nga mga lalaki nga anak sa usa ka amahan ug miingon sila nga didto pa sa ilang amahan sa Kanaan ang ilang kamanghuran ug ang usa nila ka igsuon wala na kay patay na mo'y ilang gisulti at tubangan ni Jose pero naa di ay karon sa ilang atubangan ang gisultihon nila nga patay na. Apan nagpakaron ingnon si Jose nga wala motuo kanila. Ug aron kuno mapamatud-an ang ilang gasultihon, iya silang giingnan nya kinahanglan ilang dadon ang ilang kamanghuran aron iyang makita. Ug samtang ila panggakuhaon, iyang gipapriso si Simeon. Mo'y gibuhat ni Jose diya sa iyang mga igsuon. Sa ato pa, gipagahian gyud ni Jose ang iyang mga igsuon, miingon gani siya pamauli kamo nga magdala og pagkaon alang sa inyong mga pamilya nga gigutom. Ibilin dinhi kanako ang usa ka ninyo ug unya dad-at ninyo dinhi kanako ang inyong manghod aron mahibaluan ko nga nagsulti kamo sa tinuod. Mo'y gisulti ni Jose diya sa iyang mga igsuon. Si Simeon iyang gipapriso. Oras nga dili makabalik sila o dili nila madala si Benjamin, si Simeon, basin di gid niya ipagawas. Wala gay gakapaingnan sa iyang mga igsuon, busa nakabiya sila nga gadala og mga trigo nga ilang napalit. Apan sa dihang gauli na sila, usa ka gabi niadto, giabrihan sa usa kanila ang iyang sako aron iyang mabahugan ang iyang asno. Ug iyang nakita ang kwarta nga iyang gibayad sa trigo nga diha sa baba sa iyang sako. Busa gikulbaan sila. Base nakaingon sila nga unsa kining pagkahitabua. Nganong ang kwarta nga atong gipalit dinhira sa akong sako. Ug sa dihang nakaabot na sila sa ilaha, nakita nila diha sa tagsa-tagsa nila ka mga sako ang ilang mga kwarta. Ug nangahadlok silang tanan apil ang ilang amahan kung nganong nahitabo kini. Naguol pag-ayo ang ilang amahan kay nawala ng daan si Jose kaniya ug nawala na sad karon si Simeon didto sa Ehipto gipriso ug gahangyoon pagid sa iyang mga anak nga ilang ubanon si Benjamin balik sa Ehipto. Busa wala gayud mosugot si Jacob kay dili kuno niya makaya kung naay mahitabo kang Benjamin. Tudo balibad si Jacob nga dili mahimo nga ubanon ninyo si Benjamin didto sa Ehipto. Pero sa pagkahurot na sa ilang trigo,
Ug wala na gid sila laing mapaingnan, nakapauban lang ni Jacob si Benjamin kanila pagbalik sa Ehipto, kay kung dili mamatay gid silang tanan sa kagutom. O gipasalig ni Judah si Benjamin nga mao mismo'y manubag kung ugaling na ay mahitabo kaniya. Si Judah lugar karon ang nagpresentar ngadto kang Jacob nga kung naay mahitabo kang Benjamin, ako mo'y manubag. Ingon siya. Dahil gipadad-an ni Jacob og mga gasa ang tigmando sa Ehipto, nga nagpapriso kang Simeon ug nakalarga na usab ang iyang mga anak paingon didto sa Ehipto. Ug sa pagkakita ni Jose nga nakabalik ang iyang mga igsuon, iyang gisugo ang iyang mga sulugoon nga ubanon sila sa iyang balay, ug nga ilang hikayan ug maayong paniudto. Ug gipagawas si Simeon sa prisuhan, ug nahiusa sila sa balay ni Jose. Unya sa pagkaudto na, nakauli si Jose sa iyang balay ug giyukbuan sa iyang mga igsuon, ug gihatag nila kaniya ang gipadala sa ilang amahan nga mga gasa, ug nangumusta si Jose kung gakaunsa ang ilang amahan, ug ilang giingnan nga maayo ang panglawas sa ilang amahan, mo'y gitubag sa iyang mga igsuon. Apan sa pagkakita ni Jose kang Benjamin nga iyang manghud, midali siya pag-adto sa laing kwarto ug mihilak tungod kay dili niya mapugnan ang iyang gibati. Mo'y nahitabo kang Jose. Sobra niya nga kamingaw siguro ngadto sa iyang igsuon, ug mihilak gid siya nga karon mismo nakita niya nga buhi pagyud. Ug sa pagkahuman na niya hilak, mibalik si Jose sa kan-anan ug iyang gipadulot ang paniudto, ug iyang gipalingkod ang iyang mga igsuon sa kan-anan gikan sa kamagulangan paingon sa kamanghuran. Giplastar niya lugar gikan sa ilang mga pangidaron. Apan naglain siya sa laing lamisa kay hugaw alang sa mga Ehiptohanon ang pagpakigsalo sa mga Hudiyo. Ug nagpakaron ingnon pa si Jose nga usagid siya ka Ehiptohanon. Wala pa gyud niya ang kuna at tubangan sa iyang mga igsuon nga siya mao si Jose nga nahimong ulipon pinaagi sa pagbaligya nila kaniya. Ug gipahatod ni Jose ang mga pagkaon ngadto sa iyang mga igsuon gikan sa kaugalingon niyang lamisa, apan ang iyang gihatag kang Benjamin gipilo sa kalima kaysa iyang gihatag sa uban niyang mga igsuon o iyang gibuhat. Atong mabasa diya sa Genesis kapitulo 44 nga sa sunod buntag gipapauli silang tanan ni Jose apil si Simeon nga gadala og mga trigo. Apan gipabutang na usab ni Jose ang ilang mga kwarta sa baba sa ilang mga sako, sama sa gibuhat niya sa primero nga pagpalit og trigo sa iyang mga igsuon dito sa Ehipto. Ug iya pagayang gipabutang sa baba sa sako ni Benjamin ang iyang personal nga silber nga kupa, mauna sa iyang gibutang mismo sa sako gyud ni Benjamin kining espesyal niya nga gamit nga silver nga kupa. Ug sa wala pa sila makapalayo gikan sa Ehipto, gipaapa sila ni Jose sa iyang piniyalan aron sa pagpangutana kanila kung nganong ilang gikawat ang kupa ni Jose nga mahal kaayo. Si Jose mismo ang nagbutang ug karon gipapaapas niya kay nganong gikawat lagi nila kini. Naa siya'y tuyo para niini. Hugot kaayo ang pagbalibad sa mga igsuon ni Jose. Ug ilang gipaukay ang ilang mga sako ug miingon sila nga kung ugaling na ay makitaan kanila adto nga kupa mahimong patyon. Gayud, apan ang kupa didto nila nakita sa sako ni Benjamin. Grabe gid nila pangatarungan. Kung naay silver nga kupa nga makita sa among mga sako, mahimo nimong patyon kung asa kini nakita. Mo'y gisulti nila. Sa wala nila'y pagkasayod nga si Jose mo'y nagbutang niini.
Busa na malik ang mga nagsuon dito kang Husi ug mihapa sila sa atubangan ni Husi. Ug mihangyo si Juda nga kung mahimo, siya na lang ang pakasad-on. Siya ang nag-ingon kang Hakob nga siya mo'y manubag. Kung naay mahitabo kang Benjamin ug karon mo iyang gibuhat. Siya na lang ang pakasad-on ug ipauli si Benjamin dito sa ilang amahan kay basin mamatay ang ilang amahan sa kalibog kung dili makabalik si Benjamin kaniya. Mo'y huna-huna ni Juda. Pagkadungog ni Husi sa pagpangaliyupo ni Juda, wala na siya makapugong. Nagpaila siya sa iyang mga igsuon ug mihilak siya kusog. Atong basahon ang may tungod niini nga pagkahitabua. Diya sa Genesis kapitulo 45, bersikulo 1 hangtod sa 11. Wala na gayud kapugngin ni Husi ang iyang kaugalingon sa atubangan sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa miingon siya, pahawa kamong tanan. Wala na laing tao nga uban kaniya sa dihang gitug-anan niya ang iyang mga igsuon kun kinsa siya. Mihilak siya kusog ug ang mga Ehiptohanon nakadungog niini ug gibalitaan ang hari bahin niini. Miingon si Husi sa iyang mga igsuon, ako si Husi. Buhi pa ba ang akong amahan? Apan nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon ug wala sila makatubag. Unya miingon si Husi kanila, duol kamo kanako. Ug miduol sila ug giingnan sila ni Husi, ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto. Apan ayaw ikaguol o pakasad-a ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios mo'y nagpaanhi kanako, una kaninyo aron maluwas ang kinabuhi sa katawhan. Ikaduhang tuig pa lamang kini sa gutom. May 5 pa ka tuig nga dili mahimo ang pagdaro ug pag-ani. Gipauna ako sa Dios nganhi aron pagsiguro nga may mga kaliwat kamo nga mahibilin ug aron maluwas kamo. Sa ato pa lang hunahuna ni Husi dinhi, ang tanan gisalig niya sa Dios ug nag-ingon siya nga ang Dios gayud mo'y nagbuhat ug nagmlastar ni ining tanan nga iyang gaagihan. Kung kita pa, basin grabe nato nga pagbasol sa atong mga igsuon nganong gibuhat ninyo kini. Apan si Husi lahi ang iyang gibuhat. Tinuon nag-ingon siya nga ang tanan ang Dios mo'y nagplano. Busa miingon siya, busa dili kamo ang nagpadala kanako nganhi kundi ang Dios. Gihimo niya ako nga daw amahan ni Paraon o gitugyan kanako ang katungod sa pagdumala sa tibuok nasod o sa pagmando sa tibuok Ehipto. Karon, pagdali kamo pauli ngadto sa akong amahan ug sigunli siya nga mao kini ang giingon sa iyang anak nga si Husi. Gihimo ako sa Dios nga gobernador sa tibuok Ehipto, busa ari diri sa walay langan. Makapuyo ka diri sa yuta sa gusin, aron mahiduol na ikaw kanako, ingon man ang imong mga anak ug mga apo, lakip ang imong mga karniro, mga kanding, mga baka ug ang tanan nga imuha. Kun ari ka puyo sa gusin, maatiman ko ikaw, may 5 pa ka tuig nga gutom ug dili ako buot nga magkalisod-lisod ka ug ang imong pamilya ug ang tanan nga imuha. Mao kini ang mensahe ni Husi nga gitugon niya sa iyang mga igsuon ngadto sa iyang amahan nga si Hakob. Kini nga kapitulo diya sa Biblia makatandog gayud pag-ayo sa kasing-kasing ug makapatulo sa mga luha. Una-una kining hitabua. Gipagawas ni Husi ang tanan nga mga tawo ug mihilak sa kusog hangtod nga bisan ang panimalay sa Paraon nakadungog niini. Basin sa aktual nila nga kahimtang hisgutan pagid niya ang uban pa niya na agian, wala kita masayon. Pero siguro tanan gid niya gisgutan at tubangan sa iyang mga igsuon. Unya nagako si Husi ug si Benjamin niya gahilak ug giingnan ni Husi ang iyang mga igsuon nga dili sila malibog sa ilang gibuhat kaniya ug dili usab nila basulo ng ilang kaugalingon
Kay ang Dios man ang nagpaadto kaniya sa Ehipto, aron iyang maluwas ang kinabuhi sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Nasayog si Jose nga ang tanan, kung ang Dios mo ay maglihok, kung ang Dios mo ay magplano, tanan kaayuhan, ug dili kadagmalan. Unya iyang gipatugunan ang iyang amahan nga muadto sa Ehipto, aron iyang masangkap sa tanan nilang kinahanglanon, ug didto sila makapuyo sa maayo kaayong nga yuta sa gusin duol kaniya. Busa ang relasyon ni Jose ug sa iyang mga igsuon na hibalik, bisan kung ilang gibaligya aron mahimo nga ulipon didto sa Ehipto. Wala man siya magdumot si Jose. Unya sa pagkabalita sa Paraon mahitungod ni ining tanan, nalipay pag-ayo ug iyang gipadad-an ang mga igsuon ni Jose ug mga karwahe aron makargahan sa ilang mga butang ug sa ilang amahan. Ug iya silang gisangkap sa tanan nilang mga kinahanglanon para sa pagbiyahe sa ilang mga pamilya ug amahan. Gihatagan ni Jose ug bag-ong bisti ang matag igsuon niya. Apan si Benjamin iyang gihatagan og 5 ka ilisan ug kwarta pagayud. Gipangga gid niya gihapon si Benjamin. Ug gipadad-an ni Jose ang iyang amahan ug 20 ka buok nga asno nga gikargahan sa pinakamaayo nga mga pagkaon ug mga butang nga makita sa Ehipto ug mga trigo ug mga pan ug ubang kinahanglanon aron makumpleto sila alang sa ilang lakaw paingon sa Ehipto. Mo'y nahitabo, gipakuha ni Jose ang iyang amahan, apil ang tanan niyang kabanayan, balhin ngadto sa Ehipto, para dili sila mamatay sa sobra nga kagutom nga miabot na sa tibuok kalibutan. Ug sa dihang nakauli na ang mga igsuon ni Jose sa Kanaan, ug sa nabalitaan na nila ang ilang amahan niya buhi pa diay si Jose, ug ipaadto siya sa Ehipto, mura og dili makatuo si Jacob ug naluya apan sa pagkakita niya sa sakyanan nga gipadala ni Jose aron pagdala kaniya, naibalik ang iyang kadasig ug nalipay siya pag-ayo ug nangandam dayon sila sa pag-adto kang Jose. Atong basahon ang sunod nga nahitabo sa ilang pagpamalhin ngadto sa Ehipto. Diya sa Genesis kapitulo 46 bersikulo 1 hangtod sa 7. Mipanaw si Jacob dala ang tanan niyang kabtangan ug miabot siya sa Beersheba ug didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Wala mo biya si Jacob nga wala makahalad sa Dios. Ug gani base na kaingon siya pinaagi sa iyang halad nga ang Dios mo'y namlastar sa tanan ug ang Dios mo'y iyang paglaom bisan pa man kung asa siya makapaingon. Unya sa pagkagabii, pinaagi sa mga pananawon, giingnan sa Dios si Jacob. Jacob, ug mitubag siya, aniya ako. Miingon ang Dios, ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw ka hadlok pag-adto sa Ehipto, kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasud. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto ug dad-on ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Ug inig kamatay nimo, anaa sa imong kiliran si Jose. Unya mibiya si Jacob sa Beersheba, gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan, ug ang ilang gagmayng kabataan, ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Gidala nila ang ilang mga kahayupan ug mga kabtangan nga napanag-iya nila didto sa Kanaan. Busa miadto si Jacob sa Ehipto uban sa tanan niyang kaliwat, ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga apo. Sa ato pa, gapadulong na karon ang mga Israelita didto sa Ehipto. Gakatuman na ang daang gipropesiya sa Dios kang Abraham. Ang daang gisulti sa Dios sa buhi pa si Abraham, karon mauna ang katumanan. Gapaingon na ang kaliwatan ni Abraham sa laing nasod
ug maestranyo sila didto, ug atong mahimbawan diya sa sunod nga episode nga giulipon gayud sila didto ug gidaog-daog sulod sa 400 ka tuig nga sama sa giingunang daan sa Dios kang Abraham. Maugyoy mahitabo kanila. Dugang pa, gisaaran usab sa Dios si Jacob nga iyang dadon pagbalik sa Kanaan. Ug nga kung mamatay na siya, ang kamot ni Jose nga pinangga niyang anak, maoy magpapiyong sa iyang mga mata. Tungod kay diha naman si Jose sa iyang kiliran. Mo'y giingon sa Dios ngadto kaniya. Miabot si Jacob ug ang iyang tibuok pamilya sa Ehipto, ug gipapuyo sila sa paraon didto sa Gusin nga tambo kaayong nga yuta didto sa Ehipto. Nakapuyo didto si Jacob sulod sa 17 ka tuig, ug sa hapit na siya mamatay, gisaaran ni Jose nga inig kamatay niya didto nila ilubong sa Kanaan, ug maugay nahitabo kaysa pagkamatay na ni Jacob, daghan kaayo ang nagpanon nga mga Israelita ug mga Ehiptohanon paingon sa Kanaan, ug ilang gilubong sa langub nga didto sa Hebron, diin gilubong si Abraham, si Isaac ug si Sarah. Katong lubnganan nga ilang pinamilya nga lubnganan mo didto usab gilubong si Jacob. Ug paglabay sa daghan pagayeng mga katuigan, gidala usab ang mga bukog ni Jose paingon sa Kanaan, apan wala didto gilubong kung diin gilubong si Jacob, kay didto siya gilubong sa Sikim. Si Jacob propeta nga sama sa iyang apuhan, ug nagpropesiya siya mahitungod sa manluluwas nga umaabot sa kalibutan. O gipropesiya ni Jacob nga mutungha si Jesus gikan sa harianon nga linya sa iyang anak nga si Juda. Atong basahon kining gipropesiya ni Jacob, mahitungod kang Jesus, samtang iyang gapanalanginan ang 12 ka buok nga iyang mga anak nga lalaki sa hapit na siya mamatay. Mo'y kahimtang sa mga gawi sa Hudiyo nga sa dili pa sila mawala ni ining kalibutana, iyang tigumon ng iyang mga anak ug ihatag ang mga panalangin nga bagay para kanila. Atong basahon ang Genesis kapitulo 49, bersikulo 10. Kung unsa ang iyang gipanalangin ngadto kang Juda. Ang sitro dili mubiya gikan kang Juda, o ang baston sa tigmando gikan sa taliwala sa iyang mga tiil, hangtod nga siya nga tag-iya ni ini muabot ug maiya ang pagkamasinugtanon sa mga katawhan. Sa ato pa, gisgutan niya din ang may tungod sa sitro. Ang sitro nakapareha sa gamay nga baston o sungkod nga gawiran sa hari. But pasabot, diya kaniya ang pagmando. Didto niya kinigi panalangin kang Juda nga mo iyang gisulti nga diha gid kaniyang espesyal nga panalangin mutungha kaniya. Sa ato pa, magpadayon ang paghari sa kaliwatan ni Juda hangtod nga moabot ang tag-iya sa gingharian nga mao ang manluluwas. Ang hari sa mga hari, ang Ginoo sa mga Ginoo, iya ang mapinadayunon nga sitro. Ug ang ngalan ni ini nga hari mao si Jesus, ang manluluwas nga umabutay dinhi sa kalibutan. Padayon kita, daghan ang nahitabo sa kinabuhi ni Jose nga hulagway ni Jesus. Ug mga hulagway kini sa mga nahitabo kang Jesus sa pag-anhin niya sa kalibutan. Hisgutan nato ang uban ni ining mga gipakahulagway ni Jose kang Jesus. Si Jose, pinanggang anak sa iyang amahan nga si Jacob. Espesyal man siya. Si Jesus, pinangga usab nga anak sa iyang amahan. Managsama sila. Gibaligya si Jose sa iyang mga suod, apan pinaagi ni ini, nahatagan og kinabuhi ang kalibutan. Si Jesus usab, gibaligya sa usan niya kasuod, apan pinaagi ni ini,
nahatagan usab og kinabuhi ang kalibutan. Gidala si Jose sa Ehipto. Si Jesus sa pagkatao niya dinhi sa kalibutan, gidala man usab ngadto sa Ehipto. Si Jose nadangpan aron mabuhi ang mga tao ug gawas kaniya kamatayon ra ang mapaingnan sa tanang mga tao. Si Jesus maura usab ang makahatag og kinabuhi ngadto sa mga tao ug gawas kaniya kamatayon ra ang mapaingnan sa dili mudangog kaniya. Ang matag usa nga miluhod sa atubangan ni Jose nga gapangita sa ilang makaon o sa ato pa kinabuhi, nabuhi. Ang matag usa nga muluhod sa atubangan ni Jesus nga gapangita sa kaluwasan, mabuhi usab. Og si Jose, propeta usab, busa nagtudlo nga ang kaluwasan pinaagi ra kang Jesus nga sama sa gitudlo sa tanan gayud nga mga propeta. Sama sa gitudlo ni Abel, gitudlo ni Enoch, ni Abraham, ug sa daghan pa nga mga propeta, si Jose usa-usab nga nagtudlo nga pinaagi ra kang Hesus, maura ang bugtong nato nga kaluwasan walay lain. Gikan sa sinugdanan, maluwas ang mga tao pinaagi ra sa pagtuo kang Hesus ug maoy gitudlo sa tanan gayud nga mga propeta. Sa wala pa mamatay si Jose, gipropesiya ng daan sa Dios ang may tungod sa pagpanggula sa mga Israelita gikan sa Ehipto o sa pagbalik didto sa Kanaan. Gipropesiya kini ni Jose, mga gatusan pa ka mga tuig sa wala pa gani mahitabo. Sa ato pa, pinaagi kang Jose, gigamit siya sa Dios sa pagpropesiya nga ang mga pamilya ni Jacob, ang mga Israelita, Hudiyo o Hebreo, nga makabalik sila sa Kanaan. Atong basahon kini nga propesiya di sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 22. Tungod sa pagtuo, si Jose, sa hapit na siya mamatay, naghisgot mahitungod sa pagpanggula sa katawhan sa Israel ug nagtugon mahitungod sa iyang mga bukog. Sa ato pa, naimbawan ni Jose nga makabalik gayud ang mga Israelita sa Kanaan ug iya silang gitugon nga dad-on nila ang iyang mga bukog balik ngadto sa Kanaan. Sunod nga episode, atong mahimbawan kung kinsa ang gipapangulo sa Dios sa mga Israelita sa ilang pagbalik sa Kanaan ug masayra nato kung unsa na usab ang ilang mga kahimtang o unsa ang ilang mga gakaagihan.